So, what's up mga paps? Grabe kay kusog sa ulan din sa Cebu mga paps. Gabaha ng kalsada mga paps. Mabugnaw nga kabuntagon mga paps kay tinguwa na. Yay, nabitan ta sa stop mga paps. So, atay choice. Tunong ta. Grabe kay kusog sa uwan mga paps. Oh, naglagitom ang langit mga paps. Sa mga solid supporters sa RA Swerte TV, daghang salamat sa iyong pagsuporta sa kuwang YouTube channel. So nagbaha na gyud diri sa may Guadalupe mga paps. Diraman ni dapit mga paps. Grabe, nagbaha na ang kalsada. Tungod din sa kusog sa ulan mga paps. Tungod sa pagbunog sa kusog nga ulan, muning nibaha na mga paps. Sus, laom ni mga paps. Basta mo ning sistemahan sa tubig. Grabe yung tubig mga paps, oh. Dili ni sa may iskina Banawa mga paps. Basta maguwan diha mga paps, bahaon gina diha mga paps. Ambot unsa nang lugaraha diha, dali ka na mo baha basta maguwan mga paps. Bisan asa gid diri sa Guadalupe mga paps, bahaon diha. Okay. Oh. Grabing tubig mga paps. Hugaw ra ba kayang tubig diri mga paps kagikan sa kanal. Nara sa Singson. Gibaha na sa ang Singson mga paps. So, doon na ta sa balay mga paps. Igosad nga nitulak ang uwan mga paps. So, babay na mga paps kay maipit tagabot sa balay. O, salamat sa inyong pagsuporta sa kong YouTube channel. O, ginaot ko nga suporta pa mo hangtod mga paps, di mo pulaan sa akong video.